Arimen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ginaingon, ang kamatuoran mo gawas ra kana sa saktong panahon. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Magbuwag ta. Ako mahidlokon. Surrender na ko, Kuryo. Bas pa ko, Linlin. Magbuhag na ta. Dagko na inyong mga anak, Linlin. Di na ko makagwanta ni Kuryo, ma. So, wapa o taboy anak ni surrender ka na? Abi man akong mausap pa siya. Ay, niasa bang mga bata? Arin ako sila si R.R. o Grain Rain, ma. Ayaw lang mo pagbuwag ni Papa Gruyo, Malin. Bitaw ma, lain kay kun magpuwag mo. Usamin yung gusto, ha, R.R. Rain? Kana sigil akong bunogon sa inyong amahan. Kani ato sa gagmay pa mo, may agwanta ko tungod og alang ninyo. Pero karon nga dagko na mo, makasabot na mo sa sitwasyon. Pastilaan na unsa ba yung inyong amahan o inahan? Nagbuwag ko, no? Unya nakigrelasyon na sa lain. Huwag ka pa, eh. Di na ko ganahan mo eskwela, la. Uy, ngano ko, R.R.? Sungugon ko sa akong mga classmate, Lula. Ang akong mama ag papa, nagbuwag. Ayaw silang tagda, R.R., ha? Ngano, kamura bang mga anak ang nagbuwag ang ginikanan, ha? Naitagahan. Padayon og eskwela. Parehas ni Rain, kay andam kong mutabang ninyo.
ikaw din si Linlin? Ako? Ngano? Mo din kibiyaan ka ni Goryo kay Gores na. Unsa to? Gores na ko? Oo, kaklaro, ana. Ah? Agay! Ay, Gores! Ay! Help sa mo ba? Patilawon taga ko kung sa masakot ang Gores! Agay pa! Help! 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 Ako yung lang namo sa tanod sa office lane kay tuwa dito sinoy guryon nga imong bana kauban sa iyang Kabit? Ah. Dili ko makigatubang nila. Pero lisod kayo, makistorya naman nimo sila taon len. Nya kung magkasinabot mo, magpirmahay ko no mo nga sinoy guryo na og si Bangkiyod nga iyang kabit mo na magkiusa. Wa ko maghilabot nila, oy! Kanang kabit ni Goryo, maunay badlungan ninyo, kay hilas ra kay na siya. Asawa ko ni Goryo, og kabit lang siya. Ako'y mo ato sa ila. Oh, ayaw na lang, day. Ano dili ba siya magkikatubang nato? Sakit pa ba yun na akong ukay na hairful ba yan ng akong hair nga iyang gipitan? Naguna-una masugod ka. Ano masako man siya nga ilong gold sa tinuod man sad? Basta, at tuon ako siya sa inyong bahay, Goryo. Gawas niya, Gors! Gawas niya! Ang nakabit ni Goryo ay tias siya. Ha, ngita siya ground ko. Karon kag bayhana ka. Asa man ka, Linlin? Gawaso na ko rong nagsigig-syagit. Ay nalang nagdubaye. Hindi good. Ngita ni ground to ning bayhana. Ha, tan-awo na ko be. Unsa siya kaisog. Gawas! Hello? Ha, sa man kangita na sad kag larutan ka? Talawan day ka! Huwag ka mga tubang na bus office sa barangay Tanod! Ha! Nga naman, nitalaw ka, Gors! Wa! Nindot ni kay nanong gyud ka. Terebi. Diri ha? Gors? May nag-hairfall na siya! Agay! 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 Gawas! Hello? Ngita na sad kag larutan ka? Talawan day ka! Huwag ka mga tubang na bus office sa barangay Tanod! Ha! Nitalaw ka, Gors! Wa! Nindot ni kay nanong gyud ka. Diri. Agay! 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 May nag-hairfall na sa lagay! Ay, da! Imo nang mama ar-ar? Ha? Si Mama, nakakita na sa lubog, no? Hay, Basilan! Yang bana, sige tagbugno, yang bana. Oh, yang mama ba, sige tagbugno. Ano man di ay? Ana! Siya may isong sa kabit sa kupapa. Omo, na diya. Mga buligin mo da. Manusok ko mga tinuan, mana? Ano sige mo mong bully na ko, ha? Huwag mo ko milabot ninyo. Bro! Bro, are. Sama, be. Adahan ito, hanada. Are. Biran. Tabangan triko na. Ay! Gusto na! Gusto na! Dog.
Arar. Namanunong. Mabuhi ka. Ni kami si Mama ng Papa ni Budong, Arar. Luya ni RR. Mauni ang nahimong resulta sa inyong panagbuwag, Linlin, Guryo. Anak. Anak, pasaylo ako. Masaylo apod ko, RR. Lin, kaon sa. Nagdakog pagkaon ni mo. Ikaw. May kaon na ka. Wa pa. Kaon sa. Ako sa'y magbantay ni Arar. Naluoy ko niya. Parihas ta. Lin, kung maluwas ang atong anak, magbalik ta. Huwag mag-usap. Mag-usap na talin. Magsinabtanay na ta. Tungod ang alang nila ni RR o Green Rain. Ma. Pa. Okay, das RR. Gitagtaga na siya sa aparato sa iyang lawas. Arar. Salamat di mo, Ginoo. Lin. Liyaw ko ni mo. Bantay ka? Ikaw, Rati, ay. Ako sa Kuryo. Giminyaw sa gina ko. Lin. Kuryo. Lin hangad. Lin. Ang imong ubol-ubol. Indot yun bago magkabalik. E magbalik po ang kalami. Bantay ka. Kuryo. Samang style, Dot sa di motor ni. Kini. Kakang natin ang motor ni mo. Gilok ina. Tando. Giloksan. Padayon ko niya. Happy ba na ko di motor? Nagsaguyod man lagi ng imong motor. Mahal na kayong gasolina. Mahal na kayong nahinilan tarong Tutod nga digas. motor. Kuryo. Unsa? Ni pidla pa di ay maring Linlin? Kisabay dili mo pidla, Pedro Bayot, uy. Ano man? Gamitan mo kog brotsa di motor nga nagsaguyod ni Kuryo. Brutsa ni motor, unsaon man na? Ay, gusto kang musuway Bayot? Gusto ko ako sabi. Kadiyot, ha? Kuryo! Dong, Kuryo! Alisa, God! Asa man? Ganahan ko numusuway og brotsa di motor nga nagsaguyod ning Bayot ay pasawaya ragod Kuryo. Uy, unsa? Ay, ulit. Sabi ni gabae.
Malipayo na karon ang among pamilya. Graduating na sa college si RR o graduating na usab sa high school si Rain. Misamot ang kasweet namo ni Goryo kay permi man kong gamitag siya di motor. Mao kitong magkasama ang kaagi ni Linlin, dinining tulumanon. What's the style? Brutsa de motor style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Production Center.